Hello guys, welcome back to Handumanan sa usa ka awit for today's episode May 22, 2025. Og another story na naman guys ng inyong madunggan. Kaagi ni Janice. It's Janice and Junjun love story nga walay happy ending. I told you guys. Tungod kay si Junjun guys, usa lamang sa mga lalaki no nga hilig magpaasa. Og nasakitan gyud pag-ayo si Janice guys no. Anyway, para inyong masabtan no, palihog na lang kung paminaw sa ikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan of course. Ug karon din nata maglangan ato ng paminawon ang iyang sulat kaagi, sulat tampo. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kinig usa ka babae nga taga Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Janice. Day, Janice, dali na uy, mga una ta. Kadiyot sa day ha, ako sa nitiwasan akong gibuhat. Unya na lang ko na inigbalik na to, good. Sige na kay gutom na kaayo uy. Ay, mahadlok din na siya mapas mo uy. Wa ko mahadlok mapas mo no. Mahadlok kong mudaot. Dali na uy. Mayo gani kini patuo ka na kong mga una ta. Kay kunwa pa, wag gyud tay kalingkuran. Daghang kig tawo oh. Ngano day nga daghan making tawo ron day. Ay, nidugang manggo og mga trabahante ni nga tong gitabahuan. Mao nang nagdasok ang mga tawo ron. Mao di ay. Excuse me mga gwapa. Pwede yung i-share sa inyong table? Day, gwapo day dyan. Ikaw gyud puyo ko no. Dali, gwapo. Tupad na ako. Day, Janice! Naunsa ka, uy? Nahinumdum ka itong lalaki nga, kadungan na itong kaon? Oo, nga naman day. Gikan dito sa laing branch. Unya, day. Gibalhin sa dini, day. Mao ba? Oo, Junjun day iyang pangan. Og, day, ang regards biya sa nimo. Unsa? Asa pa man ni si Tay Gina, eh? Pumagin mo kawas? Ay, Junice. Mapauli na ka? Ay, nandun ba ka na? Ikaw mo to kadungan na magkaon sa kong amiga. Ay, salamat kay... Wala ka malimot ako. Ako dahil si Junjun. Nakailan na magod ko nimo. Gisultihan ko ni Day Gina. Pao ba? Mayo noon. Pwede kang malayo sa mong Facebook? Ha? Ano naman? Ano ba kung may tuyo ko ni mo? Ma-message lang ka. Nanawag man lagi ka na ako. May tuyo ka? Waman, gusto lang kong makadungog sa mong tingog. Junjun. Bitaway, kuhan ka na. Mangutana ko ba, Janice? Maiyab na ka? Aha? Wa pa, uy. Wa pa day. Sa ato pa, hindi kong manguyab mo. Ha? I love you, Janice. Junjun. Bahala lang mo ingat ka na ako nga. Wa ko'y patasan kay nanguyab ko ni mo din sa cellphone. Ang importante nga may ibaw ka nga love ka. May chance ka ko ni mo, Janice. Jun, magstorya lang unya tag-usab ha. Hagidok ka naman ko, uy. Babay na. Sure, uy. Nanguyab si Junjun mo? Uli kitay. Nanguyab siya na ako sa cellphone. Unya, imong gisugot.
Wa pa di, uy. Nakalitan ko. Maayo ka nga ako siyang sugtuan. Oh, kung nakagusto ka niya, sugta. Tinuwag ka. Ingon akong gisugot, Janice. Oh, John. Uyab na ta. Salamat kayo, Janice. Ngawa ko namang pantusag to kay. I love you. I love you too. John, ang sabi mo kibuhat na ako. Saan pinangod ka, bay? Ayaw naman bitaw. Pero tempa, basig mamabdos ko. Wala ka. Kaya di ka na ako pasagtan kung mamabdos ka, Janice. John. Hala. Uwa naman ko rigla. Apa, sinupapdos ko. Dili ni mahimo. Magbalik og pregnancy test. Ginoo ko. Positive. Kinahanglan nga mahibaw si Junjun nga mabdos ko. Mayo no nga, mabdos ka. Nalipay ka nga mabdos ko? Oo, siyempre. Kay may umaabot na tang anak. Anya, unsa may plano nimo? Magtipon na ta. Ha? Magtipon na ta, Nes. Punya lang ta magpakasal kung makatigom na ta, ha? Nga naman. Di ka masagod nga. Magtipon ta. Unsa pa may ako mahimo? Nga mabdos naman ko. Sige, magtipon na lang ta. Ha? Muundang ko sa akong trabaho? Muna, Anis. Kinahanglan gyud ka munda sa iyong trabaho kay dako na biya ang tingin mo. Dinhin na lang ka sa itong kipuyan. At iman na lang ng imong gimabdos. Aray! Kasakit sa kong tiyan! John! John! Dong sakit kaya kong tiyan! Kasi pumanak na ka. Dali, day. Dadon ka na ako sa ospital. Buat kang papasa. Uy. Dong! Day. Uy! Saman ka? Basi maliit kasi mong trabaho, ha? Ay, sige naman nagug kaghagwa din sa tong anak. Pag-oras, day. Di ba kumalit? Nalipay na ko nga. May anak na tayo, day. Ako sabdong, ipay kay ko. Kay matawagan kita nga pamilya. Ay, ito na mauligi. Dako na si Dodong pero wa pa kita makasal. Day, sige lang. Kay muabot ra lagi ang panahon nga makasal ka.
manay gusto sa mong labaw. O niya, kada daw ka mo pauli din sa ato. Na, di mahimo dayo eh. Layo-layo ba nang balhinan ako? Muli tingali ko din sa ato kaduha sa usa ka buwan. O niya, asa man ka puyo? Mangita lang ko akong kabuyan dito. Kumusta mo ka daday? Okay raman dong. Si Dudong ha? Ay basag di. Dili na mahitabo. Kay pinangga kayo na ako ng junior nimo. Day, sige ha. Kay manawag lang niya ko ni mo kung di na ko busy. Pila naman ka buwan ang nakalapay. So ka ginabalhin si Junjun sa trabahoan. Pero wag siya mauli. Nga naman ka. Day, sorry gid kayo ha. Di ba ko mahimong pauli diha? Ha? Nga naman dong. Tagkang trabaho diri tayo eh. Pero may kong mag-part-time. Mao ba? Sige lang, Day. Kay upauli raw niya ko diya sa ato kung di na ko busy. Wala naman mapadagwartas Junjun na ako. Huwag dili na sa siya makontak. Ang sa mga nahita po ng tawahan. Mangita ako kabilang ni Dodong. Huwag ako magtuon si Junjun sa trabahoan. Why duty ron si Junjun, ma'am? Kay day off niya ron? Mao ba, guard? Kinsa man di ka palihog, ma'am? Iya ko nga asawa, guard. Ha? Asawa? Oo. Asawa? Lahi man tugnaw ang asawa ni Junjun, ma'am. Ha? May asawa si Junjun? Guard, may mabagkatagi kong address ko na hain magpuyo si Junjun. Gusto ko makikita niya. Mo din yung address na gihatag sa card na ako. Eliotang! Salamat din na si Junjun. Sabay na. Junjun, Janice, ikaw? Nganong niam ka? O nganong nakatultol mo ka din sa ugipuyan? nangita ko paagi nga matultulan ka. Kaya hapit naman na tuig, huwag ka mo pauli sa ato. O wala sab ka magpadagorta. Janice, kuan magod ka lang. Oh, han? Oh, Isa lang kay kasulti ni mo, han? Si buti pa sabot ini. Tinuod ba nga ako nahibawaan nga may kaipon ka? Mika, excuse ha. Dili ko kaipon ni Junjun. Asawa ko niya. Kay kasal na ni. Unsa? Han, si Janice. Ay, maudya niya ang imong giingon ako, han, nga imong kaipon? Oo. Kaipon ko ni Junjun pero may anak mi. Jun, nga rin mo panikibuhat na ako. Nga naman. Nga nung nangita magkaglain. Janice, pasaylo ko. Ako, si Rose. O, nakita may pagbalik. Gamong nasuta nga, love pa na mo ang susa. Maong nagpakasal mi sa hinom. Kinuha ko. Sakit ng ibuhati mo na ako. Sakit kayo ni. Wa ako magdahong nga makabuhat diri sa pagbasakit sa Junjun na ako. Wa sab ko'y mahimo. Kay kasal naman siya siyang ex.
Kani mo, John. Kanamati ka man ako karon. Manginaot ko nga malipayon kasi magkinabuhi. Tinhin na lang ko to, o dikang salamat sa pagtagating akong tampo. More power sa RMN. So ayan guys, nandunggan na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa handumanan sa usa ka awit. So si maglalagot ko sa lalaki guys, si Junjun no, kay kuan manggod siya. Kasi sama no sa uban nga. Kasi siya sa uban guys nga mangingilad. Nana, committed naman si Junjun sa lain, di ba? Minyo naman dai siya ganin napay anak. Pero iya yung ipahimuslan ganun gigamit ang iyang pagkagwapo sa ngilad sa pangit nga paagi no. Moto na nya nagkaanak gyud basla ni Janice. Kung saon na lang ni guys no, so may gani no kay wala gikasuhan si Janice. Og si Junjun siyang asawa, kaya iyang asawa guys no, open minded kaayo. Pero nasuko guro to guys no, gikim-kim lang niya no kay buutan mo gud ang iyang asawa. Pero si Junjun dan makaulit kaayo guys no. Og unta na no, wala na apektuhan ang trabaho ni Kuan. Unta na wala na apektuhan no ang trabaho ni Janice. Di ba? Kay syempre nakaanak na baya siya nya kung manarbaho siya kasi may magbantay sa iyang bata, di ba? So wala man na mention guys no kung unsa to nga trabaho ang ilang gikuanan since na nabalis man sa lain kuno nga brand si Junjun. So I think kuan guro ni no like mall or pharmacy or what, di ba? O gikilig yun ang iyang best friend no sa unang kita pa lang guys. O gikilig siya guys. O pero sad to si wala sa iya nakagusto no kundi kang Janice nakagusto. Pero sala lang yun ni Janice guys no, ikasulti na ko kang Janice is kuan man gud siya nagpatinda dahil siya sa laki no bisag upa niya kaila pag-ayo. Ang ila-ila tanaton niya pag-ayo no para dili siya mahimong single mother. Di ba nahimo siyang single mother guys. So I hope nakat-on na si Janice ani no, dili na siya may tabo sa sunod pang mga higayon no, sa lain pang mga lalaki. So I think that's all for today guys. Nigawas ko no kay namo nag-video sa sulod makapiright na. Thank you so much. Ug hantod sa sulod higayon. This is Dodong. Bye for now and good day.